Okay guys, manang sapa. Taas kayo na sa dira na side. Yo. Yes. So na sa diri nga side. Pak, nga dalan. Aron to asan ni padto. Jogging ko. Ada nga view dira. Let's go. Kami sa bukid. Pero namin diri. Ya, mana mga giana, mana mga bukid-bukiran. Yo. Ada sidera. Jinsan. The place of sa mga gwapo-gwapa. Ito mga bukiraw. Yes. Abangan na ang part 3 sa babaw.